Nay. Tanaw sa ganina yo. Gibasok may ng Bermuda ay tanaw ning video diri yo. Wala man na. Kay murag ako kaangay nang gipangyaw-yaw niya ni. Tanaw gay na kana. No kana. So, i-clarify lang nato ni sa mga angkol antino. Walay taler nga luag, walay latbeya nga luag. Labaw na ng mga nanganak, buot gyud na ila kay natahi na ilang mga taler. Ang taler bisang pagpila ka lalaki, pila ka notch ang nisulod ana, muguot gyud na siya. Pero kung kamo mga angkol naka-feel mo og luag, it means ana juts ka, gamay kag notch. Gamay kag notch mo nang na-feel ni mo nga luag kay ang imuhang notch ang nay problema kay gamatoy siya mura kag mushroom. Diba? Guys, bastos sa oy. aha ka ganing bayana guys. So ako kailan ni guys pero murag nabikil gyud kog mayo guys. Oh, yaw-yaw pa oh. Kaya pa. Nabikil ko anig mayong bayana guys. So ako kailan niya pero na-trigger gyud. Sa daghan pwede i-content ba? Sa daghan pwede i-content. Kanong apil-apilon man gyud ang mga notes ba? Nya maingon pagid siya nga hastang gamaya oy, balik-balik pagid ako no nya. Ana siya nay, murag og mushroom, murag uhong. Napanay notes nga kanang gamaya pog punuan oy, dako kayo ang bukad kayo ang ulo. Unsa siya murag nagpayong. Dili ko makadawat ana. Di ko makadawat ana nga istorya wala na mainana nga. Gamaya gigayan ay. Kaning sa tinuod lang nga kami, aminado man ta nga medyo takilid ang atuan ni kay pero grabe sa gay na murag mushroom oy, murag BI naman kayo na oy. Kani ako gamay ni siya nga binggal lang nga nagkayuta-yuta, murag dulos tinuod. Kay laguman pero kanang igdon ta nga murag uhong murag mushroom gabi na pud na inya. Unya kanang kuan ba kanang dili na kuno oy sa kadaghan ha. Sa kadaghan manggod sa kadaghan tinuod manggid muluag manggid na kung magian na nagbata amina na gid ninyo pag moagi nagbata muluag gid na siya ay sus kato galing oy na experience nga nagnilambid na mga ito siya gali nagnilambid siya para muhuot pero ay ko gigna pero grabe sa mga istorya dili mo to ko mo istorya wala ni pero nabikil kog maayo dili mo to ko kailan niya pero laing gid akong ginhawag pamitaw anang murad ako nog uhong murad ako nog mushroom. Murag mushroom dili mayo di mayo. Kay dili ba gitinood. Aha ka pa ning inahana ay tabang sa ako. Samutan man untay bis nagpalabang ta niya na. Buang na nino siya. Sus giahak ay mis nagpalaban ta sa iya ay kansawa naman untag apil. Pulis balay. Kay dili ba gitinood.